Namoy payag sa una pero gisunog kami nang ninyo gituyog sunog gyud. Ako ra mag-isagad sa balay. Ang nakatabang ga isa ako kay iring ra og ito. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. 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 Yeah. I love you. I love you. I love you. Oh, di ba? Backliners pa. Okay ra ko. Sure ba? Okay ra ko. Namumu. Gawin nga pengon sa lugar ka para sa backliners. Mag-update sa lugar, mangita sa lugar. Ang ending. Di ato naglibot-libot tuyok-tuyok ang motor. Agoy, wa na may gali kay hina yung dagas multicab na kasunod. Oh. Kaya pa matuklon dito balik sa lai. Oh, sige, amang ka maagi na karon pero sa nigyas. Dito na to, hinihina na to. Hapdos ka mong tingnan mo ko bantay ng sama ko. Dugo ni dugo gamay. Ha? May dugo gamay ra. Sakit ya? Sakit mo. Wala dili. Tegal ko. Nagtayok-tayok ang motor. Pulingita ka na to ani. Nagpahulay sa mi kadjut nalamba ba ko mi nalamba sa motor si pahulay mi kadjut. Ito na. Kapangilat man. So nakabot mi aning balay nga nga payag. So diri mi nangutan-nangutan na sa ila. Grabe makainglugong ko subay ang ulan. So karon butan ka sa ate kay aming kapihan. Nagkuano nagluya imong manok diyo. Naulan man ulan ato na yung tiwasan. As yung agalon ni na di ay. O tanawa basa na mga makakuan man amorisyo pagin mi. Sakit niya mong tiyanti. O de layo sa kayong biyahe eh. Oh, naipinsa. Nag-init sa tubig kay taod-taod para ba natin pasaylo agi kay tiya. Naana pa diyan magkabog ko. Dinir mo perminti. Ti nalagi ka nang kuan sa kamot lagi ti. Nakay tribo. Kana Tribal. kana ha? Ikaw? Sa tribal. Lagi sa tribal kita mo ana. Wala po kay dili po ka kuan. Unsa imong tribal nimon sa imong tribe kanang higaonon? Higaonon. Ah, higaonon ka. Okay. Pabagayog naong. Salamat kay mag-init sa kape. So si Kano karon nagpalit sila sa unahan daw di sentro. Palit daw sila og kape. Pahulay sa gikan sa mong pagkamumo. Oo, daw ay samad sa kano? Oo. Dadlok ko kay dara sa Dagoga. Natulik. May gali wala may maligsan atong multicab. Nasunod sa mong multicab katong nagbayag isda. Lagi lang. Kayra. Real life sa bukid guys, inani ang kahimtang gyud. Labi na ko natay payag-payag. Pero for sure, daghan kay sa inyo ang gimingaw sa inani nga lifestyle. Puno sa ulan. Oh. Daghang kay gimingaw ani. Kaya tayong yung balay, nig mag-ulan, nagpukong mo tapos nanay mga manok yung ano. Ah, di ba? Munang tilod yung kinabuhi. Sa ano mo te? Jelly. Jelly. Balat ra dili ba? Bakit na dili ko Oo. Naagamay ni payag naday bagong nanganak sa sulod. Laka. Okay ra ka masagat am? Karon ang problema kay maibog na puguan ay di ko saba-saba. Iba kong baby. Hala ka cute. Sana all. Di ko mo sinamok-sinok di palayo na ko.
Cute yung bata. Problema kay wala may kabalo nga nasa bata inani ang madala. So wa mi dala may napambata ron sa. Pagita tagpaagi makabalik gid mi dire. Ratulot ang gamay. Oy nana sila nagpatog kape. Ha? Oh. Naman ni sila bata. Cute kayo nasa sulod. Inyo na? Yan. Grabe. Hingin go man kay mga pre. Sige. Mabuhi mi bisa asa ping mabuhi mi kabaga sa mong naong nganis kano oh. Ngapita, ang tagya pa maulaw. Sulod lang sa mong balay dali. Ay gaulaw. Mabuha lang sa inyong chinilas. Ni medyo pita ra ba akong tilt eh. Pero ang til na kog naong maumaw ra gid. Ay aman si kon ba imong partner? Sige kami. Tanawa, sorry, sabat ng bata. Apili ko na bino. Ay. Kulang po din lang baso di ay, sige. Kulang pa yung baso. Mga si baso sunod. Ihimdumi ko sa baso no. Ay, katugnaw mong kain ko ani, tugnaw. Tugnaw kay dagang ibasit ang sako. Siguro kami nagtanong lagi sa mga... No, tanan nag-survey lang mi. wala. Kalugsong na mga tayo sa magin. Oh, palogsong na mi dayon. May lag makaagi mi dili bahaon na sapa bang hagianan? Sa destampo. Oh. Basig luto na sa motor dito. Ha? Wala pa siguro. Wala pa siguro di ay. Loya sa mong tila eh. Naipan. Laban lang. Naipan ma'am. Oh, sige na. Ayos kayong sapa. Sakat na sad. Ala, hayang. Hayang. Ayan sila. Wala din. Takilid. Nagilid na. Munong sila. Grabe ka ba kilid? Kinanglan akong anak, doko gamay ang driver sakay sa tangke para dili ni mahayang. Nanay ka lisod ng dalan. Bakilid na batuon pa. Wow. Pero at least na lang kumpara sa pikas nga side kidanlog kayo. Dito ko na discuss sa tong yagi. Laka. Oh, Wala ka ganina. pulas ang kadina. Pulas ang kadina, wala gikaya. Magdusgid ko kay di na nakakat. Sindri nakasakat sa Indra ka. Hayang ba mahayang? Unsa man imong lesson learned na kuha karon? Paknit ang til. Kalame. Moapil og backliners lagi, di lagi pwede ka nang tambok lagi, diet ba diet. Nya maniud to pa karon, maniud to pa ka. Hayang mo. Wala may sila nabalabog, wala na hayang gibron nabalabog sa dalan nya kana yung til mo yung na pagid. Katuwa may blabag. Bukat sa kay. Lang ingon ko pag magsakat na kita, di dapat dire sibog ni ka dire sa tunga para di mahayang. Kani tangke na lang daw parang dulki kasi di ba. O hawi din na sam ni. Mag-up. Backliners pa more, dugo laging til. Lakat pa kita, dugo ng til. Sige. Padayon. Kaya rin, ano? Ayan ay nani. Baka na, mabugot-bugot. Sige. Kat pa. Olaos na. Tira. Okay, Kim. Kaya na nila. Di po nila. Una mo. Nakaabot mi sa atong ibalikan sila. Utong dako. Ito.
balik ha. Kumusta man? Nahawan lagi. Ay. Amo tong mo to tikuan tong anak nimo. Naglaan sila? Apil tong may bata? Dari sa siyang mama. Wala daw diri ang may bata. Pwede ka to sila makuha ya? Pwede makuha to ya? Mo na imong ganyan, diri pud mi nakahapit nga nangayo mig kape. Iba nagsad ko sa imo ate nga tagaan tayo bang tasa. Yung may magtagsa tong last time ang baso ug tasa. Nagpuli-puli mi. Yan, nagusta ka diya. Ha? Nag-ilis siya. Si imong palalab nagkuan man nag-spray. Nag-spray. Unsa yung sila? Unsa nga spray na para Nagpatay sa sagbot. ay pagpatay sa sagbot. Unsa tawag nga nagali? Ano? Round up. Round up. Pati ang sabon sprayhan. Herbicide. Kani imong gibot diri sa man po ni nag Para sa talong, nagbaging. pero kani yuta pa nimong gibutangan ni. Nya, amang talong kani itugsok dayon. Ito nga. Nagtrabaho lang mo diri. So gabantay din sila sa area. So ang itabalin sila is bayran lang sila sa tag-iya, magbantay sila diri. Nagpasaop lugar. O nagsaop. So 200 ang adlaw. Pila Kung na, 200 ang adlaw kung naami trabaho. kung may trabaho, Pila. Kung may adlaw ang 200 kamo nang tanan kada isa kung kuan. kada isa. Kung na trabaho lagi. Pila mo ka kinabayaran og 200? Kung Uwan, kamo duha. Kuan. 400 pud mo isang adlaw ninyo. Kung may trabaho kung wala. Wala. So mo gina siya ang kwan diri ang Realidad. realidad sa pagpasaop diri sa ilang area. 200 per day kung may trabaho. Kung wala, wala pod. Nga. Namoy payag sa una pero gisunog paminaw ninyo gituyog sunog gyud. Dako ra mag-isabot sa balay siya maghagot dito dapit sa Unsay hagot? tanang nagkuan og lanot. Magbira ba bira? Ay magwa sa lanot. Oo. Abaka. Oo. Ay abaka. Lanot, abaka. Dito sa kuan bukiran sa Sugong. impasugong. Oy, sugong. Tapos pa ikaw na bilin sa balay niya. Ako ang nag Anong wala makakabantay nga sunog na mga sa balay? Ay gabiing dako. Wala gyud mo mapatay ang kalayo. ang nakatabang ga isa ako kay iring ra og ikong. Kakan ko nila mamang kung tulog ang Gipukaw ka sa iring ug sa itoy. Maayo gid. Nagrabi no. Grabe lang pagpaningkamot ang bana naningkamot pag-ayo tapos sa kasayaan pa gyud gisunog ilang payag. Tinani karon nakipuyo lang pud sa payag sa ilang amo. Ilang kaya kumbate kaya ra gyud no. kaya ra gyapon. Wa ra gyapon. Lagi importante buhi. Kaya ra. So guys, inana lang gid ang realidad na yung mga istorya nga di na to matagan pasama sa ilaha karon na surprise ko kay ilang balay daygan kaning payag nila gisunog pud di ay. So lisod kayo no. Karon naningabuhi sila gyapon nga patas gyapon. Bisan pag lisod kayo. Lisod kite. Dahan mo magbugas yate. Dahil tanaw na tumugas eh, tanaw na bugas eh. Asang bugas? Narang mong bugas. Ano among bugas? Igo pa na eh. Para na kasama ni taman. Ugma. Ugma ni taman. Oh, basi ka ang ugma. Tapos no, tsada mo gani. Dili mo dakon sa wakwak anit eh. Wa man say wakwak akong nakita. Niyok. Niyok. Nay mo tingog pero way wakwak mo kita. Manlok sa imo siguro, diyan ba? Isog ni swakwak ko. Bitaw te. Kuan isip pagpasalamat sa imong kuan kayo sa mo ate. Ihatag na mo sa imo to ang Bago na siya mong agalon. ay nakita na kasi. Wala Kuya tagi. Yeah, may nguddo. Salamat. Ang kuan ay ang tagya day ang agalon nilang kuya. Gabot day sa kuya day. Gib agdo man sa imong balay kay nayag hapit man sigdo wala na ko makita. Kuan men nag-experiment. So among gibalikan gyud saya. Nya mo ni karon. Aton tabangan yung balay nga dili panuhuton sila kuan. Maklaro man ako no iya inig magkuan sa magplano sa gimo pag bagong anak ba niya. Maklaro nilang samput daw kuno sa buslot diri wa. Sige saya niya ti abag-abag rin mo. Ani. Ilugang sa imong pamugas tikto ya. Salamat ah. Thank you. Ay na din magtrabaho ha. Nay na trabaho. O sa sudan ni. Grocery niyo nite. Radyo unta to. Radyo. Kalimut mag-radyo sulod magdala mi dig diskuhan. Kagil. O kani ato itaod niya ang solar ya.
Gamitin na kay basig mabalik na ha. Basig mabalik na ko sa balay ba. Oh, napalay dugang grocery di ay. Yahay na tayo na yan. Tapos kani Itaw ka din ko sa remembrance na ko sa imo na yo. Oh. Atong dagway. Paging duha. Oh, atong dagway. Kani pa day, sudan mo tubig dito ining magkuantay na noon. Brother kay remembrance. Oh, sudan tubig apo na. Kani para sa imo ate. Hadiri mo mga spaghetti. Ano mo ba ni imo? Pagyud. Spaghetti og tibak man ato na ato dire. Para gimuha na tanan. Okay, thank you. Imo niya. Mga siya aya po na. Ako din gisaad sa imo dayon te. Dugang lang yung tasa. Okay. Para makahapit din masalaan mo din mong lugar po na nami ka ng Nanag yun, makompleto. nami matasan. Gipadala po ning nanay. Idugang na sa mga plato ninyo. Okay. Among gipang check so kanitanan mga pambabae mi tanan. Thank you kayo sa mga naghataga, sa mga nag-donate sa backliners. Ayan, gamit kayo ang iyang kwan. Gamit din kayo ni sa bata. Daghan pa dirhe. Pero di ko sure kung musigo karon kay 2 months pa sila kita ato kani murag pwede ni. Nag-breast milk ko man siya. So tulatan na to nga kanang imo nang lutason. Kistingin ni kay medyo mas makaparato tana. Ah, di ba? Kay parang ikaw lang kinabuhi lisod kayo. Asa ba to? Palihog sa ko sa isa ko ano, katong sinina. Kana giba ko si Moa. Tapos kani para sa imong partner. Wala man siya karon diri kanang ahoy man. So iyan kang mga t-shirts na para sa iya. Thank you. Lagi. Okay, thank you. Salamat sa grasya. Dili ka gamit og lampin gyapon. Nagamit. Gamit. Ang pinalanggan ni Miki. Uy, dito. Kung mag-ala ngayon pa man lampin gyapon kay para lang ang panda. Mas makasip gyapon ka pero kung nailakaw-lakaw, at least imong i-diaper. Nagpalit ni kawayan sa ilang silingan ana banat kay amo na siyang kanon na yung payag butangan na mo dingding baguhan sa namo nang iyang ibutang dila nga trapal so may tabuan ni alalay lang sa gidmi sa dingding kay kana siya payag-payag man na silang amo. I love you, I love you, I love you, I love you, yeah. I love you, I love you. Namamara ka namang isang adlaw sa akong pagkumbati, pagpaningkamot sa paghimog payag sa atong mga higala diri sa Tikala. So kanis sila. Nga man, kumusta man? Wala lagi kang gigdian. Okay ra, murag wala man ka-score. Bitaw iyaring asawa, iyang mama, iyang papa, so mo sila ilang payag. So among gihimo, ang ilang payag atong busot-buslot nga trapal, among gipulihan og bagong trapal, gibutangan na namo sa kawayan. So kasi matingala mo na say uban dia mag anong inanay payag man siya guys, bali aning area dili ilaha, ang balay dili ilaha. So nananghid mi sa tag-iya na kung mo kung mahihimo taw kani atong i-repair, i-renovate na ato, i-repair ato ang payag kay tungod na pay bata gagalaag diri. So amo siyang gitaag paagi nga mga kuan ni maarang-arang. So maybe this is just initial sa mga mahimo karon nga adlaw gyud kay among pagpaningkamot. Karon lang yung adlaw dinalian niya. Gikan sa mo distansya pa kayo ni. Gani nay mga medyo samdan-samdan gid mi gamay sa mong lakaw karon. Pero okay ra gyapon kayo. Oh, lahom di mo. Gamay pero lahom ko. Gamay pero lahom. Bitaw, medyo distansya ni nga lugar sa mo so takes time gyud pag travel diri tapos ang among pagpaningwa nga dapat within one day na may makita nga output. So inani among nahimo karon. Kasi na so bubalik ka po mi para sa ila hapon kay para sa mua dako gyud kayong murag dako pud kayo sa nakatandog sa mua ba katong panahon nga nanginahanglan mig tabang as simple as langayo mig kape, as simple as gidawat lang mga pangutana, gipasulod din silang payag, huwag gid sila ginalo sa panahon nga nanginahanglan pud silang tabang. Again, thank you so much sa mga suporta nga gihatag sa mong mga video, sa inyong pagtanaw sa mga video, sa pagtan-an nyo sa mga ads sa mga video, dako kada siyang tabang, sa inyong pag-share sa mga video. Thank you so much guys. Please do subscribe sa aming YouTube channel, Boy Bolkit Comedy, sa among Facebook pages, Saksak Sinagol, Katawa Bisagol, and Boy Bolkit.
Thank you so much. And this is Bob Liner! Bisa ka no sa dili malita